Asa man ta mangita ni kwarta karon eh. Jutay diskarte ba gutom na kay ta. Lah, tura. Sulbad ang problema. Duo lang grasya. Hey! Kikikik sa mana? Kikikik. Kayo mong gusto. Kayo mong pato, nasangit na jud siya. Tabangan ran ako niyong pato basid mapiang ba. Nya sayang ba mabaligya pa biya ni biya. Di kina na pwede na. Barang kita. Kaniya tuwa, sikreto ra ni. Dili. Kakapitan ta kita. Ay dili lagi busanin na lang ang bayaran ng tika. Pero karuwa sa sugoy kwarta. Kaya lagi panahon lagi. Ah, dili na ngayon mo na. Bus, ayo bus. Sama tu kita tu bagay kwan bis kahapon eh, no? Taon siya. Katosap. Wala pa ba inaabot ng sap sa gobyerno? Taon siya may problema ninyo. Kakakawat itik na ko. Kap. Nangawat sa sap. Wala pa ba inaabot? Dili. O siya ba? Kakakawat. Ako itik. Siya niya? Kakawat iitik daw, ingon niya. Itik. Nangawat. Dili, kakakawat daw itik niya. Di ka bugol. O siya ito ya? Ingon daw niya, iyang papapato, gikakawat daw. Apa niya nangawat ng pato? Ito istorya be. Dili kap. Kakakapato. Kakakawat. Yan! Bawa siya na mga babae kang kiat sa kaya. Diyan ako, nakusap bagod, wala pa dito naabot. Ya, basi mo din yung ipaabot. Analista to dresi. Berto? Berto? Pagkala di mo? Dili manggod kap, ang ingon, kikiiyang pato daw, gikawat. Gikawat. Tama di ay. Libat pato di mo? Kakakawat kap. Kawat! Nga! Uso ba yun na kawat? Sige ito siyang adlaw, aduna ko customer po di report. Ngawat po? Uso ba kawat po? Itik. Ite? Itik. Ite. Abuno ng ite rodoy. Mao nagbandog bahal kilo ng ite rod. Mao na ginakawat sa sakto dyan. Solar Flores. Itik. Itik. Kasi mo pinagawat. Kini. Karne? Ako daw. Nagawat ka. Oo. Ang pinatugad. O sa may pila magkabuk yung itik ikawat niya. Isa naman ito kikitabangan naman ako to kap. Atay. Wala mo jugo na sayo na wala man ako to ikawat kay katong itika na ipit dito sa kahoy. So gitabangan ako niya ni abot siya. Ingon daw siya nangawat ko. Dili. Kakakawat niya. Ano siya ba sayod butadan? Sa iyong ipansulti, wa ko kasabot. Kung igo niyo ite, di ako ang nangawat. Di daw siya nangawat. Bungol. Bungol daw ka ingon niya. Kasi gibungog. Ikaw ba bungol magud siya. Dira. Bungol kapitan bungol. Ingon siya. Ang itik daw niya gikawat, walay iti na gikawat. Di ko bungol, ay isang sagit diya. Di daw siya bungol. Yeah. Ato ako sa dako, ako assistant. Assistant! Barikaw! Di jud ta magdugay ani diri pare. Di jud ta mag-abot ri sa. Dili. Assistant! Unsa man to ka? Dali. Ako lagi kasi na. Hoy! Ali! Ano na ko yung reklamo doon daw? Oh, saan to ka? Kaya doon, di ko kasabot! Bungol man kakapitan Dili mo. magud. Bungol na kakap. Sabot ko siya gibungog! Kap Ano taro. kira? Masala, pagtaan di po dito. Bungol na gibungog. Ay, bugol. Diloy, sakto ko kadugog. Di na dyan ko kadugog. Hinaya lang daw ng istorya kay di daw siya kadungog. Bawat to? Dismiss na kakakaso. Dismiss tani. Ba't sa kalaki po ninyo? Bakit po may bato? Kaning kuan? Sap ba? Sap!
Klaro. Wala, way klaro ni Kap. Ato ni Kap. Ay, ya. Okay lang. Ha? Ato ni Kap. Wala, klaro Kap. Way Ayaw klaro. ka bayap. Kalaki. Bungol ka Kap. Way klaro ka Kap. Sige bugok. Way klaro. Ay, klaro. Ay,